Ako kay kong problema pre. Isaw di man luha pre. Oh. Ora pa din mo diri ay nga pre. Oh, sige magkagpanghi. Kay ba murag gikan gisukag kumbira no. Di gani ko pre kay salamat ko nang kay nako kay baga ba kay subad ako gutom ba kay grabe na dito ma pre. Oh, ikaw pre, nganong naamo ka rin lingkod nga. Tah, lingkurang gani mo dahil diwindi. Lagta ba na. Kadang laya to ba nakikita mo sa ato ang kumpare nga. Okay, si pangita. Tutulong na to kumpare gani. Uy ka ba? Ay ba sa to. Nagka-virus? Simpako lang pag tao. Yan, huwag na niyo be. Tutong ko itaon. Sige. Indong nga sige. Mga bira to nya ay mo. Kapag lawas nimo. Mga hapon ganda. Oh. Oh, tiil. Diin mo gikan pre. Hindi na ra may sipangitan niyo. Pagkabata. Oh, pagkabata minikan. Dami pagkatigo. Sa mo ba mo kamasiga ba ninyo? Asa mo? Hindi ba ay. Kita mi pagkira pre. Wow, nya, may kita ko nga. Nade mo din. Tanaw nimo, nagi mi dire kay nakita man nimo. Di man punta pwede mangumbira nga kita ra. Di ba napatay usa ka kumpare nga. Ay, Ay, si pare. Dako ka to problema. Nag-chat ko daw sa kuha kanina. Nag-chat bitaw to sa kuha kanina. Nagani ko na sa problema. Problema? Oh, ikaw sa may problema nimo. Unsa may problema pre? Asa man atong doawon? Sige atong duawon. Oh sige atong duawon. Unsa man dai pre may sakit mga atong doawon? Ha? Nya sa man. Tara gidugayan. Ang mga angkon ay siya. Bakit dahil silupin niya? Ikaw, naga? Ay, panam. Siapa? Di lagi tapoy, di lagi nga mangumbira nga. Wa kita dahil silupin. Man akong brief may bulsa. Ayaw, lagi may pag... Basta Ano lang. silupin ang tungod? Oh, kita mamanta kang... Tungod. Mangita mamanta kang... Sa kita, punta pa ni? Pare... Guryo? Guryo. Pare guryo. May pani, may usa sa to. Huwag balik. Huwag silupin. Kasi may pwede. Oh, ako na ako. Ako pwede ako. Ganina po Pre, maglagat. silupin sige. Ano dako pre kanang isod ang balay? Gagabay. Ako ganina po siglakat. Gutom magkakay di ka mo plastic ay. Ikang kuha. Oo. Ah, Isa na subuha. Sira karong kuha kay kanang basod ang balay kanang sodar tanan ba kanang pagkaon. ah sige, paliw ko kuha dito pre kay. Dagan. Gaga pre. Oh, pagdali lang. Dagan. Nini lang pre, pandol ka. Na may papagdali nga maghinahinay. Ay, kuriyo man. Wala pa nagkamagulaan og dragway ba? Ay ba? Lah, nang piling pre duha kamot. Dahil naman ni si Pare Guryo di ay. Para man nagtay goryo. Pero sa may problema ni. May problema ni mo pre. Usa ka naman insaon pre. Pre. Dako kay kong problema pre. Isaw di man luha pre. Ayun. Usa problema ni ba mong tao nga naa nang problema ni mo ba? May ato na istorya mayo. Unsa di problema? Sa problema? Nag-chat pa na. Mga pre, paginaw. Man, Kay ba na ko sa problema ni? saman. Sa problema ni. Siguro na problema ni siya og giun sa pagsud sa tubig. Diya sa lubi. Di na ba? Di na mao pre. Dili mao. Di mao, eh. Ya murag. Ako bi. Oh, saman. Saman na problema Kay ni siya ni. duha ka kamot yung panampiling. Hmm. Pilis hantak. Napilis tari. Hana na siya. Dili na layo ra kay yung panagan. Siguro wa pa gini siya matuli. Yung mong problema na gahi na ba? Oo, maho man. May si panginuktok. Mao din. Adi, na problema ko ron eh. Di na pre. Dili gapon. Na ikaw sa may imong kwan. Problema ko ron siya ki. Tanaw. Layo. Na problema na ki. Wala pang bakal purga. Wala na purga. Wala pa na purga. Wala na purga. Napurga man ko pilak pre. Ah, napurga naman ni kupila kay. Pagkanding ng kopilak, kanding na siya tao man eh. Basta kay importante. Purga lagi pero purmaan ni murag awanan. Ko na nagrongkoy. Ang problema ni. Isa problema. Kay ako kay ba masukat pa magis kani ato kay ba mo kung basa mga 100. Kanaon na. Oh, paring hadi ka pre. Oo, di mo kay ba duga talaga uban. Niiwan ni. Talaga uban. Ay, naay mo ra number 5 nga. Kuano? Ah. Nagpasabot lang. Ah, Ama number 5. gawa pa gini siya ko ana siya ang naglima kami ako.